I love you. Amping ha. Chat ka og naa ka dito ha. Bye. Lingaw na pod guys kay sa Nicole lugay na po to sa mubalik. Guys, hanggang pinalangga guys kay mo. Balik na po siya. Ay, sa maling dalani mo mga puntanon. Taon, bag lagi na. Diya, salamat kay Kado sa mga share og blessing para sa diyang allowance siya diyang kuan ija diyang tipid para makaigo jud nga pila ka week. Salamat Kado Ati Bibi, salamat Ati Bibi sa imong good heart bisag sa kahanginan rata nagkaila pero wa jud kay duha-duha nga nintabang ni Nicole. Diya, pasalamatin na. Salamat kayo. Salamat sa mga tanan-tanan mga ni-share og grasya namo sa among pamilya. Salamat kadto din tanan. Di na mo ma-mention na mo tagsa-tagsa guys. Diya, nang ihatod si Nicole sa kalsada guys. Hala nanurok di gahang ko anak. Pitapit pa kog tanaw guys na nang sanga-sanga nang banda. Nananga siya. So dato Miss Pikas maghatod guys kay init dari kay isang oras na ala una na. Habol siya sa ala una nga biyahe. Lagi guys kay kuan. Init kaso datos. Likas. Okay naman, daduro man dapat sa kuan. Saan ka tadaan kay basin og. No. Ah, gwapo ha oy. Ay. Lubid jud ay. Gwapo sang anak ko oy. Gwapo ba kayo gwapa? Ambot. Amping dito ha. Jaloy ba dito inday kay magbanding lagi kuno mo ja mularga nang pugka. Ano may panahon magbanding-banding kay classic weekends. Maghapon ni school mo dito. Oh, usara mo saya lagi dala. Kanina tayong dadun sa Manila na. Ayaw, gumunggo pa na ni oh. Ari ma. Tay guys, mo ni ako sa Manila guys oh. Nami dari ni balhin kay irang nga. Init na to. Makaputi mo sa Manila, mas maputi dito balik ba. Okay, puti-puti jud ko gamay sa Manila. Kay wa may init. Init mo, is init mo noon dito. Mas init lagi pero agamong gipuy-an way init ngay ngani. So drami. Sige, Tubig mo guna. Tubig. jahag na ni mama kay. Hag na ni mama kay. Mag Mamping ka dito. Dugay para ba ka uli guys. So, see you. Ano na lang, sunod. Next month. Ay, November. uli lang ko gano. Kalag-kalag niya. Tibok November. Magka-meet pa mi na ninyo dyan guys. Last before ko mo balik og Manila. Kay 8 man ko mo balik. Kanya, see you na lang ika-December. Mahuman ang good exam balik. Ano po lang si Ay, dili man mo video-video ni Cristel, no? Di mo kita. O niya na lang ulit magkita, eh. Ano, magbalik na si mama na po diri. video maghapon ko kay November 1 og 2 na pa Oh, magkakalan. mo gani nga. Dari sa bulan sa November. Wala na baya. Kaya ano na baya na? Preparing na gid ni December baya. First week ang mga exam. So, wala na ko'y time mag ano, uli-uli. So, magagi kalimot og kuan dyan na kato sa kato imong alampuanan dito sa Naramang ko gano. Maningilay. Maningilay og 5-6. 5-6. Kolektor. Agang ingana nga kuan kay di na to na imong jitli mo gud na tastas na to ang tahian pa to. Na guys, wa pay sunrise ay wa pay series. Yun na. Bye. Ha. Nala do ka buk nagsunod na. Love you. Bye-bye. Emping. Susan na naman. A few moments later. Guys, good morning. Ako na po di guys, si Ruby Provinciana. Welcome back again sa may akong channel. Sa katudaing wa pa naka bisita sa akong channel guys. Padihog lang po kong bisita sa mga itong mga daan ng mga hi ninyo. Salamat ninyo tanan. Salamat dya. Ako guys kay init na. Kay protection po sa itong panit. Kay init na dya. Alas
City pa guys, ara nang kainit. Diya sa Joko dari guys, kaya mga tapal-tapalan lagi niyang mga buhaton dari. So magkuan ko kanang mag-trim ko dadto sa gawa suguan kanang kay tag-as na kadto tong mga dadto. So guys, sugod ako dari gupit-gupit kay arong di na kadto init. Kay mga pila ka adlaw dari manigra na po guys, ibis na punag-punag naghang panit sa Manila guys, bitaw okay ra man jud balag itom basta healthy laman wa tay mga sakit. Diya guys, ang giuna dari sa karsada kay dapit kay harong ma hindu-hindu po ni daring tubangan. Diya guys, aghang bana ron kay wa may duty, so siya hang pahipusundan ni hang gipang gunting-gunting. Kay nagluto pa po siya og pamahaw. Among pamahaw guys, daan na pong paniud to namong sudan. Diya guys, wala naman kuning kaon ng pamahaw kay naghiniw naman ko og gatas. Diya Skyflix, kaya ra na nang mo gatas raw yung Skyflix. Tabangan ko sang bana guys, kay wa man si duty. Diya magipang hiluan na sa mga ilawom kay grabe na puno jud sa mga sagbot. Kay sa kabuan way one guys hinlo. So harpo din giputdan kay rumo. Kuan. Nahawa na ang ilawom kay kaya pa dari pa kay siligunan to man ilawom.
Ano siya? Kita na. Hanang ko anong kay hanang nag-wire dito. Kaya grabe sagbot na na oh. Ang sagit abuna naman nilang sagbot na rin pita. Kaya yung mga ubang tao lagi walay pakialam sa kuan. May pakialam sa mundo. Sila taasa naman maglabay-labay basura. Saka ng basura dari gibutang. Ang ka-cute na. Stand kayo guys oh. Na si Mi oh, butan ka dito si Mi magnilhig. Mo ni jang trabaho po dari manilhig si Mi. Diya guys, humana po panghilo dito sa tubangan sa kasada sa amo dari na pagkus ang garden kaya sa puning pamulungan ning hang mga tagas na kaadyo. Diya guys, sa puning kurtihan ning hang malbiri kay aron mo daghan ni siya og bunga. Kay daghan ko kaadyo ning bunga guys katong dito kus Manila lagi ani kuno sang bana kay jang lamian maday sa kaon daning malbiri. Tama lang guys mo kamang lagi po ning hang pasyon. So ugma guys mo balik na pagod atos ang trabahoan kay daghan pa ko buhaton dadto. Pero ana jud ni gipul jud ang oras dadto kay rumabahin pud ba napud ko makatrabaho pud dres bay. Mahaman pud atos ang amo. Kay tabangan man pud ko sang bana og wa sa duty. Mula pagbiro sa Malbiri. Kasungsag din mo. Patay din ko. Ang Malbiri na ginawa sa pagsusunan. Budak ni. Guys, oh. Ka magtanaw guys nga gimuhang mga gipaghirapan bitong itanom ja ngani kadaghan og bunga. So garabig daghan og bunga. Ja murag kuan kanang lamdagdagdag na kay halaging gi pulungan agdad to. Gi trim na daghan kadto siya guys. So ali makakuan siya kanang malapay bitaw ka nga gimo mga gitanom ja daghan kadto bunga. Nang saban nga mudto naman pero tigtak-taok man ang mga kuan kanang na sigtak-taok ang manok bisag mudto na. So guys alas na sigtagaok mudto na ja ting paniudto na. So maniudto sa mi guys kay ganihaw amo kuning kaon. Diyan nagluto bagang bana og kuan munggos. Na daghan na kadto sa bunga makakuan siya kalipay kay tanawon. Guys, maniudto sa ata kay sunsin na. Guys, so di ka na ko na to guys. Grabe paningat na guys. Pero butang gitrapohan naghang likod sang bana. Kuan ka ng tawil kay malagi basa.
Diya wan sa mi guys kanang mangaon. So ganiha guys wa man ko ni mahaw. Ang pamahaw da nang paniudto diya hang bana nagluto si Diya og kanang munggos butangan og kanang chicharon. Diya hay sa kanya anak. Na hi guys kanang kuan siya kanang grabing ka focus sa eskwela di siya pwedeng nga madisturbo, di pwede siya mga istoryahon. Okay, doon siya gi-focus siya gidang sa kun imong kuan daghang kay assignment. Okay? Nag-eskwela bitaw mo unsa nga assignment gyapon. Ano mo gina mag-eskwela na, magina assignment. Di man kay puro assignment na naman jud di wala gitudo dito sa eskwelahan. Na, pagani ulit, dagang assignment. Daghan mo kuno ka join siya. Tanang subject na ano, kalunis pass. Diya guys, kay kuande o kanang papaya. Maniyang gi kaon kay mura siya ganang hinog-hinog na bitawon diya. Aranan siya katamis. Kuan tamis kayo siya. Munggos nga diyan gigisa sa kananay si sarong nga hang. So man mong sudan guys. Nga ba na kay makaibaw naman ni sa gluto kay ang naman tinudluan pero manawag pa lagi kan saon. Diya hay sa diha kay Pwede na akong magminyo. pwede na ko na sa magminyo. Pwede na ko na sa magminyo guys. Diya dahil kita ka na to sa mga hanggi pang labahan gahapon. Pag darga ni Nico lang labak ko. To ang daghana. Kabilaan na to ah. Nga nara po dari gamang kananan. So, mao na yung among pagkaon. Diyaga guys, sa kaubugan nga luto. Kay diet lagi. Diet sa ako ron guys. Kaya ron di kaso mo bugat ni hanti dyan. Diya kanis dya kay hamaning lutuan sige habang na ako dari. Kay nga ganiwang na. Sumot ka energetic ana kay di na kaya ka makaon yung mga los gaan ang ayo. Oo. Tanong tumba, ay Basig Sobraan sa- basig maglupad-lupad nung ka sa iri na sa sobrang Bitaw guys, kuan na-diet ko. Kay nagahang luto diya. Ora ni. Diya, nagkaon ng pugkog ka ng mga prutas. So, i-try ra na guys, karang hindi ko mukha ng daghang luto. Pwede ra ka ng mga atsal. Diya. lain na pala ng gadaot, oy. May gadaot. Ako? Lain tanawon. Di ba magpagamay ra magud sa tijan kaya nang puno ng ganyan tijan og luto. Kay mahilig jud ko kamukha sumot luto. lagi ka energetic ana kay imong los gaan kaayo basig maglupad-lupad na inoong. Lupad-lupad na ko guys mo trabaho. Basta ako busog na kumakaon ako mga prutas. Yeah guys. Mo na mong video karon adlaw. See you in my next vlog ja. Di man jud lang gibuhat na dali guys nga ang video kay mga gana lisod ako i-stand kay nagba kang stand. Stand na sa Asa man di ka to imong standering nga kuan. nagaba. Kung ganyan nagaba nagbali. Ang taon na. Tang. Just see you in my next vlog. Bye. I love you. Amping o gampo.